kaanyag nga dili ukupas. Siya ang pinagamaanyag sa kalibutan. Sa kaliwat ni iba, dili gayud siya kikalimutan. Walay lalis dagway sama sa usagad Diyosa, maanindot yun siya tanaw bisan asa. Gani ang iyang kagwapa kinasangyaw, magdambog yun ka kung ikaw mo tanaw. Ginasimba ni Adonis sa mga katauhan sa iyang talagsaong kaanyag na gihutan. Pero ang kaanyag sa atong kababayinhan, sama sa bulak malaya pag-abot sa katuigan. Ang malapor silang aping mangunot o mamakot, bisan unsaon pa nila pagwapan o paningkapan. Pero sudaw nga ang kaanyag sa atong kinaiyahan, nga ginamugna sa kamot sa labing gamhanan, walay pagkalaos o pagkupas sa mga katuigan, musamot ang kaanyag kung atong ambingan. Ang kaanyag sa atong kinaiyahan isama, dili malaos ang kaanindot sama sa kaliwat ni iba, nga mukunot ang aping pagdagan sa mga katuigan, layo ragyot ang kaanyag kagihutan sa kinaiyahan.